Usa ka magnitude 4.3 nga linog ang miigo sa probinsya sa Davao Oriental kaganinang alas 2 sa kaadlawon. Matod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology nga ang epicenter sa linog nasigpatan sa 64 kilometers southeast sa munisipalidad sa Governor Generoso. Tectonic ang gigikanan ini ug dunay gilawmon nga 59 kilometers. Samtang laing 3.2 magnitude nga linog sab ang miigo sa probinsya sa Bukidnon alas 8:40 kagabi. Diin ang epicenter na sigpatan sa 7 kilometers sa munisipalidad sa Pangantukan. Nasinati ang intensity 2 sa Baungon munisipalidad sa Bukidnon. Matod sa PHIVOLCS, walay gikatahong danyos ug wala sa gikatakdang mga aftershock sa duha ka mga linog.